Ako si Vito. Ginaingon. Natawa ko nga ingon ako nini. Kung nangita ka man sa dili ko gyud mahatag, andam ko nga ihatag ang imong kagawasan. Mao kini ang nagtabo sa kong kinabuhi. Nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ikaw gyud ay ang dunay diferensya natong duha, Vito. Ikaw gyud ay ang dili makahatag og anak. Magpa-check up ko laing doktor. Abasig, sayop ang iyang pag-examine ako. Oh, sige. So, ayok pa check up og laing doktor. Pero ako, dili na ko. Madlo kong magpa-check up og laing doktor. Maura gihapon ang resulta. Dili ka makaanak. Dili ka makahatag og anak na ako. Basig lahi ang resulta sa laing doktor. Ugma, di man ako. Magsulok og adtog laing doktor. Mao da ito iyang gilakaw, magpahiling sa laing doktor. Oo, ma. Kay basin kunog nasayop lang ang unang doktor nga mihiling niya. Huwag yun ko'y pagtuog na sayop ang doktor nga may-examine niya. Di yun na siya makaanak. Kana mo ay angay ninyong pangandaman og dawaton. Nga dili yun mo makaanak. Sir, may dili makaanak god, di man ako. Busa, mamapdos gid ko kung magpaanak ko sa laing laki, ma. Ha? Unsay buti mong ipasabot mga bit ka? Imong budhian ang imong bana, ha? Sipa? Oh, paitoy. Pait yun kayo. Maugya po ng resulta. Sa akong ikaduhang pagpahiling sa doktor. Dili niya po ko makaanak. Paitoy. Dili ko na ko maulis, bahay. Wadto ko sa bahay sa suod kong amigo. Si Hiner. Agre. Bihan mo. Ay, kay palabing ipis. Ana, do kay mauko ka. Naunsa mo ka, ay. Kung ka kay ipis naman tao na ni mo. Bida, kaduhar man mo imnon. Say, ang ako usay mo, kaduha. Kasana sa nimo, eh. Bay, gusto ko magubog, bay. Diguol gi ko diri nga dili ko makahatag og anak, bay. Dili Ay, ko makaanak. sos, kanarde, ay. Ngunay kuyaw diha, bay. May lang lagi, kung ang kanang imong asawa, ba, okay ra siya nga, mga dapo bata. O baka, magtipon mo nga, way anak. Pero ang kuyaw, anak, bay. O man. Kung ang imong asawa, gusto makakitag anak, og magpa-jer-jer og lain. Hoy! Laing lalaki. Malaha ka. Labang ang pitong laot. Mala. Wag yun lagi. Munay akong gikadlukan, bay. Basig magpa-jer-jer niya. Mas dako pa sa ako. Ay, Nga, makaanak pa yun sila. blima, mga huwamiring ako. Madana pa lang. Huwaman ko gina, bay. Idubli na na si Muha. Sa kuban ko gina. Tan-aur bang kuha ng imo do, purbida, sos. Puro yung sili kulikot naman. Ayaw kayo, bay. Kita na ko anoy. Pero ay lagay dakaan. Sos, kay bawo na ko, ana, sos. Pwede. Uyang bakatilaw nagparehas ani kadakong ako. Tanawa. Lagi. Unsa mo ka? Nagpalila ka dito na sa akin. Oo, lagi. Mura magkuksawaw niya. Mura sa kubra. Ay, mabiyaan yung kasi mo asawa do. Ay, bida. Dako ba ni pisos karaan ako ataon. Kuya, okay, makatilaw pariha na ka ko, bay. Mabiyaan yung ko ini. Biyaan yung ko. Asa mo yung Bay, tabangi ko, bay. Oo, unsa man? Tabangi ko nga. Tabangi lang kong ampo, bay nga. Dili siya makatilaw. Huwag kang pareha ka na ko si Moha, bay. Nagpanilap, bay, kung nagtanaw. Bay, maluuwi ka, bay. Sige. Inom lang ko, bay. Inom, biya. Mag-ampo ko, bay. Nga di siya magkitag pareha sa kuha. Or di ba magkita sa kuha? Chitang mo nga. Ay, malasa nga. Pastilan, matay mahimo na ba, no? Dawatan lang yun na, taon nga, di ka kanak daon. Ang dawatan na sa tumang pagpaubos. Maunay resulta ko no sa ikaduha niyang pagpa-check up. Oo, ma. Dili gid ko na siya makaanak. Ay, pastilan kaluoy sa taong Vito. Buutan kaayo siya.
Kung lain pang bana, di gud na mutugas tinuod sa resulta sa iyang pagpa-check up. Misaad ko niya, ma. Nga dili gid ko magpinuang. Pero, ambot ba, uy? Gibati na ko nga gusto gid ko nga makaanak. Ay, mausad lagi, oy. Bati kaayo nga di makaanak. Way muguroy ni mo inikatiguang na nimo. Murag makasa, jud ko ini, mada. Bahala na lang yun ni, uy. Mangita kog lalaki nga makapamabdos na ako, ma. Sipa, anak. Kung mapugngan pa nimo, ayaw gid nagbuhata. Dawatan na lang nga di ka makaanak, ay di makaanak ang imong bana. Hugtan ko nga kung pag-ampo nga madawat na ko ang tanan, ma. Pero kung dili gyud na ko madawat, mangayo na lang ko daag pa sa ilo sa akong bana, uy. Kay sugad sa gamay pa kong bata, mao gyud ba akong pangandoy. Nga kung maminyo na ko, mga nako og daghan, aron daghan kog anak nga maduulan panahon unya nga matiguwang nako. Sipa. Di ay ha. Inutil esbito. Di makahatag og anak. Lagi may, looy taon ko. Goal kay taon to siya. Kay basin ko nung panak lang laki ang asawa ba. Daghan mo kinaibog ang sipa. Hibog mga ligo. Perbida. Nya. Wapa mo niya. Pikot kay lawas kita kana. Kana yun kita ko doon nangihi. Bay, duta tanawon eh. Ug ako bay. Usakos na ibog pag-ayo ni Sipa. Ayan. Ug karon nga nasayod ko nga dili makanak si Bito. Birigan ko na Sipa. Ah? Wawa ba Kay ko? kung mukagat siya, jirjilon ko siya. Ako'y mapaanak niya. Pati ang kang Nancy, bay ko! Namanagit ko pa manicure sa akong suki. Hapon na rabada. Pasig nauli na ron si Vito gikan sa opisina. Paigtan ni banaha, uy. Inutil. Dili makahatag og anak. Oh, may tulo ka bata ay nga nagduwa sa unahan. Ay, kanagid kay ko magtan-og mga bata, uy. Pero ako diri. Dili ko mumaptos. Kaya inutil man ang akong bana. Nagsige ka magkarutan nawan ng mga bata nga nagduwa sa unahan day Sipa. Oh, Jeko? Ikaw? Gusto kang makaanak pero di makahatag og anak ng imong bana. Oh. Mo nga kutob ka na lang sa tanaw sa mga bata nga nagduwa. Gisultihan ko ni Bay Jenner nga di makanak imong bana. Og si Jenner, ang nagsulti po niya ang imong bana. Si Jenner nga si Hiner nga iyang amigo? Oo. Tinuod na. Dili makaanak si Vito. Pero ako gusto kay ko nga makaanak. Pues ako. Ha? Ako ang muhatag nimong anak. Ako, Sipa. Okay. Niyan sa motel. Nga itong sakit ng taxi. Ay, bayakit panapi, ha? Nga nagkuyog taron. Di baya ta uyab. Anak ray akong tuyo ni mo. Lagi. Taxi driver. Sir. Hindi rin mong plate, oh. Salamat, sir. Salamat. Ganda rin, day. Muna untas taxi. Kilamay na kayo. Nabusok pa niyo mo, eh. Hindi pa kayo bulog. Kito ka ni mo, Chico. Pala, Chico. Ang grabiya ka na ko, ana. Katungang ako ang bana, ana, uy. Sige na. May mong tanda. Sige, atari, alina. Ay, kalami. Ang marami na version yan. Kalami. Ay, kasakit. Chico, Chico.
Mahita. Do. Mahita yun. Mahita Ay, yun pa. Ay, hilak, do. Ah, Imusipon, do. Agas, do. lagi bala na si Puna pa. Ikiya na sila, Jigoy, masawa, do. Oo, lagi. Sigurado, yun ang matingkag gol na prisuhan ba? Kay mabdos man ay mga asawa, ligon kay pedinsya taon, nga mabdos yung asawa, nga nagbudhi sila ni mo. O saban? Ha? Di lang kumukiha pa. Di na lang. Butan man na si Papa. Pero Mo? Anong gagal si gusto na yun Papa ba ka na ko? Dili, si Si Sipa. Sipa. Si Sipa. Ah. Butan pa na siya. Pero gusto lang siya makaanak ba? Unya nga nung makigbuwag mo siya ni mo do nga. Anak naman ka tao ang gusto sa bawang lalaki. Moro si kinang kudak pa. Nadibilop sa sumawang lalaki. Di ba? Kaya mo makiniamahan sa iyang anak. Kay bawa kag di sila makita. Din. Sa Lovers in Plaza. Doon na ba'y forever? Maragwa mi. Sila mo'y forever pa. Oo niya. Di nasad ko happy kung mo dito ko si akong asawa pa. Lain kayo. Oo, akong mahuna-huna. Lain naman. Lain kayo. Kay dako naging babang iya pa. Ako kayo! Dako na. Nangganga. Porbida, lain na tanaw. Bulang. Kaya ko sa'yo, hukom ni mo, ha? Wala. Bisan sakit. Pero, ihatag ko lang niya ang Asawa? akong asawa pa. Baka. Ihatag ko ang kagawasan niya. Sugot lang ka. Musugot na lang ko magigong. Buwag Buwag, bala na. Pumayang kalipay. Bawa. Nga sila na si Jigo ang magpuyo. Ah, Pala lang, Jigo. sa ikaw, white rabbit, chigo. Mau lagi. Ihatag kong iyang kalipay pa. Aha. O kalimtan ko lang sa higpit ang akong asawa. Yes! Yes, Bito! Yes! Nadibilo pang akong asawa sa lalaki nga mo'y nakapamabdos kaniya. Ug buot na siya nga makigbuwag na ako. Ug adto na siya makigpuyo sa nakapamabdos niya. Bisan sakit, misugot na lang ko. Kay dili man ako makahatag og anak. Inutil man taon ko. O kung kasama ang kaagi ni Vito, dinining tulungan. What's the style? Dili makahatag og anak style.